Gatusan ka mga residente sa nagkadaang lugar sa Mindanao ang namakwit kagahapon ug hangtod karong mga orasa tungod sa pagtaas sa tubig baha sa ilang mga komunidad. Kini tungod sa low pressure area nga misulod sa Philippine Area of Responsibility. Nag-abiso na ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun pag-asa nga daghang lugar sa Mindanao ang makasinati og pagbaha ug pagdahili sa mga yuta. Sa Zamboanga City, daling miapaw ang tubig sa karsada ug wala na maagi ang Manikahan Bridge. Sayo pa lang sa buntag kagahapon. Pila ka oras ang milabay, dili na usab maagian ang dalan sa Giwan Putik tungod kay miapaw na ang tubig sa ilang mga karsada. Hinungdan nga na makwit ang katawhan ug didto na nagpalabay sa kagabhion sa mga evacuation centers. Daling nagpadala si Mayor John Dalipi og hinabang sa mga apektadong residente. Dungan sa pagbaha na wala usab ang supply sa kuryente sa pipila ka komunidad nga gibahaan ug hangtod karong mga orasa padayon pang giayo sa Zamboanga City Electric Cooperative ang mga linya sa kuryente. Tungod sa pagbaha, 38 ka barangay sa Zamboanga ang naapektuhan. Nag-abiso ang Zamboanga City Electric Cooperative sa ilang mga konsumidor ug nangayo sa ilang pagsabot tungod kay ila pang giayo ang mga linya. Samtang didto sa Hingoog City sa Misamis Oriental, nagpatuman gilayon si Mayor Eric Cañosa og preemptive evacuation sa mga residente nga duol sa mga sapa ug sagad maigo sa tubig baha. Nakasinati og pagdahili sa yuta kon landslide ug pagbaha ang lain-laing barangay. Gimanduan gidayon ni Mayor Cañosa kuyog ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ug ang 24/7 Emergency Response Command Center nga ipatuman ang preemptive evacuation sa mga flood-prone o landslide-prone areas aron masiguro nga magpabiling luwas ang kinabuhi sa matag residente sa Hingoog City. Padayon pa ang pagsusi ug pagmonitor sa kahimtang sa tanang individual ug pamilya nga nahimutang sa evacuation centers aron mahatagan og pagtagad ang ilang mga panginhanglanon. Giawag usab sa lokal nga panggamhanan sa Hingoog ang mga lumulupyo nga ipaabot ang pakighiusa og kooperasyon sa mga lakang ug inisyatiba nga buhaton sa City Disaster Office hilabi na sa panahon sa kalamidad. Samtang sa Lamitan City, Basilan Province, daling gipatuman ang suspensyon sa mga klase sa tanang level sa tulunghaan aron masiguro nga luwas ang mga estudyante labi na ang mga grade school learners. Daling miresponde ang lokal nga panggamhanan ug nanguna si Mayor Derek Furigay sa pagtabang sa mga residente ug dali silang gidala sa mga evacuation centers ug gihatagan gilayon og mga pagkaon ug bagan pang panginhanglanon. Kuyog sa Lamitan City Disaster Risk Reduction Management Office ang mga personay sa Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Philippine Army, Kabalikat Civicom ug uban pang volunteer groups ug nagtimbayayon sila aron matabangan ang mga residente nga nabahaan. Gisuspenso usab sa Philippine Coast Guard ang biyahe sa tanang barko, lantsa ug uban pang sakyanan sa kadagatan tungod sa pagbag-o-bago sa lakat sa panahon. Dili na bago ang pagbaha sa nagkadayang lugar sa Pilipinas. Kini tungod sa nagkalala na ang problema sa atong kinaiyahan. Ang pagnipis sa hapin, taliwala sa adlaw ug sa panganod o ang atong gitawag nga ozone layer mao ang nagunang problema nganong kalit ang pagbag-o-bago sa lakat sa atong panahon. Ang kahugaw sa atong kahanginan ug sa atong kalibutan mao hinungdan sa pagnipis sa ozone layer kay nawala na ang musala sa tanang hugaw ug kini ang atong kalasangan ug ang atong kakahuyan ug ang pagsunog sa mga diesel ug uban pang mga lana nga mao'y makalala sa pagkawala sa nipis na kaayo nga hapin. Daghan usab ang nagtukod og balay duol sa agianan sa tubig tungod kay wala sila'y luna nga mapuy-an. Hinungdan nga sila ang gitawag nga vulnerable sector o ang labing maapektuhan sa panahon nga dunay baha ug dunay kalamidad. Wala pa gani naka-recover ang katawhan sa pagbaha niadtong Pasko, nagbaha na usab. Daghan na usab ang naapektuhan og nangatulog sa bugnaw nga evacuation centers. Tungod niining mga problema, naglaraw si Presidente Ferdinand Marcos nga magtukod og 6 million ka housing units sulod sa iyang unom ka tuig nga termino aron hatagan og balay ug mabutang sa insaktong lugar ang mga walay panimalay ug ang mga nawad-an og panimalay tungod sa nagkadaayang kalamidad. Apan
Ang dakong pangutana, andam ba ang mga residente nga ibalin sila sa lugar nga malayo na unya sila sa ilang mga uma o sa kadagatan kung diin nagagikan ang ilang panginabuhian. Edith Kaduayan, News 9 Philippines. Stay safe!